Hello there. Hello. Kumusta mga igsoon? Nanasad ko, I'm back once again. Gusto ko mohatag pagdasig ninyo ni Daknas Kapunon. Gusto ko mga igsoon nga at this very moment, this very hour atong hiskutan ang kaayo sa Ginoo, atong pamalandungan ang iyang balaang pulong mga igsoon, no? Ang iyang balaang pulong nga maghatag kanato og kinabuhi, maghatag og kalinaw sa atong hunahuna og kasing-kasing. Amen. And this afternoon mga igsoon, I just want to grab this opportunity to deliver the word of God kay nganuman natulog nga akong gibantayan. So natulog akong gibantayan mga igsoon. So gusto nako nga kining opportunity dili masayang, no? Gusto nako nga mohatag ko og just a word of encouragement, pagdasig sa matag usarya. Hello, no? Kumusta? This afternoon mga igsoon akong gusto nga hisgutan ang story ni Jesus ug ang mga Pharisee, no? Si Jesus ug ang mga Parisiyo, no? So wala makahibalo kaning mga Parisiyo mga igsoon, mao ni sila ang mga tawo nga relihiyoso. Mao ni sila ang mga sa panahon ni Jesus Christ before samtang diri pa sa kalibutan nagministry mga igsoon, nagpakatao aron iyang ihalad iyang kinabuhi kanato. Samtang si Lord ministry before kaning mga Parisiyo mo ning mga tawo nga sigig sunod-sunod niya, sigig pangita og sayop sa Ginoo, sigig pangitag opportunity nga atakon ang Ginoo mga igsoon, no? So mao natong isgutan karon, no? But once again, before we proceed, I just want to invite everyone again and again to to subscribe my YouTube channel, Kristohanong Mabungahon, no? And to follow my page as well, Kristohanong Mabungahon. So, it's my murag kuan na nina ako mga igsoon sa akong pag-vlog, glory to God, 1 month, okay? 1 month kapin, no? So, nag-enjoy ko kauban sa presensya sa Ginoo nga mudasig sa iyang sa mga tao, no? Mudasig magisgot sa pulong sa Ginoo, mamalandong sa iyang kaayo. Tanan nindot kay mga igsoon. Nindot ang feeling knowing nga naka-inspired ka og mga tao tungod sa kaayo sa Ginoo, no? So, once again, ang inyong makita na mga igsoon sa akong YouTube channel and page is all about the word of God, word of encouragement, word of hope, mga correction, advices, direction, and then warning, of course, no? Puro ni mga reminders mga igsoon. Ang purpose niini is aron ang atong relasyon sa Ginoo mas muhugot pa, mag-level up pa atong pagtuo sa Ginoo ba. So it's all for the glory of God, no? Dili para ma-famous ko. Mao bitaw wala na ako gibutang akong name dia. So akong gibutang is Kristohanong Mabungahon para dili jud ko ingon nga ma-recognize bitaw. Although daghan nag-share sa akong mga posts, mga rhymes, but it's all for the glory of God. Kanang dili man jud na ako tanan sa Ginoo na, no? So dili na ako mapurma na siya, mamugna na siya nga mga pulong mga igso, no? Mga rhymes nila pa nga mga balaknon nga pulong kung wala ang kaalam sa Ginoo, no? So akong akong gibalik tanan ba sa source. So mao na mga igsoon nga I pick Kristohanong Mabungahon as the name of my YouTube channel and page, no? So makita na niyo mo mga igsoon. Then anyway, thank you sa mga new subscribers. Salamat kayo, salamat. And then namo sa akong mga pag-ampo, no? Just keep updated to all of my videos, mga latest videos na akong i-post mga igsoon. It's all about it's all for the glory of God ra gyud tanan. No, walay tao relihiyon nga maisa, dili pangwarta, kung si Lord gusto lang nako ma-viral. Amen. So this afternoon magisgot lang ta sa mga mga igsoon. Kato bitaw mga panghitabo ba sa panahon ni Jesus Christ ug sa mga Parisiyo. Sa mga nagsige kog basa sa Mateo, John, Luke, unsa pa gyud na sa gospel ba? Mateo, John, Luke, Mark, kanang mga igsoon. So ako nabantayan nga sa ministry ni Jesus Christ before naagi ng Parisiyo, nagsigig sunod-sunod niya, no? Nangita silang paagi mga igsoon ng Parisiyo nga mo-attack bitaw opportunity nga mo-attack ang Ginoo, ma-arrest si Lord, and then biklon jud nila makadugay perminti ang Ginoo, no? So ako nakita mga igsoon sa ministry ni Jesus Christ ang ministry ni Jesus Christ is full of signs, wonders, and miracles, no?
unsa man na siya kanang ang ministry ni Jesus Christ puno sa mga milagro, mga dagkong butang, kahibulungang butang, no? Na siya healing ministry, no? Mangampo siya masakiton, magpagawas siya yawa, unsa pay uban mga igsoon. Basta naay mga milagro gid ba, no? Like example katong water turn into wine. Nga na bitaw na mga kahibulungan, amazing. And then napod siya gitawag prophetic ministry kana bitong kahinumdum siguro mo atong sa kababay dito sa well sa tabay mga igsoon, Samaritan woman, and then iyang natag-anan bitaw. So grabe ka amazing ang ministry ni Jesus Christ before. Nadyo mga kahibulungan kay nahitabo ba. So and then ang mga Parisiyo mga igsoon nagsiginig sunod-sunod ni Jesus Christ before. Sige og pangitag sayop, sige og sige lang, sige pamantay, no? Himantayon kay ni mga Parisiyo mga igsoon. And then ang samtang na malandong ko akong gikuan ba ang pulong sa Ginoo kanang iyang story ba din akong nakita mga igsoon, the reason why una sa akong nakita mga igsoon, no? The reason why ang mga Pharisee busy kay nga nagsigi og sunod-sunod sa Ginoo, una sa akong nakita mga igsoon kay tungod kay ang mga Parisiyo nasina. Okay, nasina nganong nasina man for me, no, nga mao ni siya nasina ang mga Parisiyo kay ngano in the first place dili sila kabuhat sa gibuhat sa Ginoo. Okay, no? Grabe man ang ministry ni Lord. So, murag na sila kasina ba kay murag di na bitaw sila musikat sa ilang panahon. Murag sa ilang kuan ba murag dili na ta musikat ani kay kitsa man ni si Kristo oy anak ra man ni og panday. Uyawa man ni siya mangayog mga masakiton mo ampo ngana ba. So, murag bitaw og usa sa hinungdan nganong ang mga Parisiyo gusto mo atake sa Ginoo tungod kay nasina sila kay dili nila mahimo ang nahimo ni Jesus. Okay? So naa sila gitawag og kasina ba nila, no? So mahinungdan nga sige sila sunod-sunod, sige sila pangitag paagi nga ma-arrest or ma-atake nila si Jesus Christ. Next, akong nakita mga igsoon. Nganong nganong birah-gibira man nganong akong nabantayan nganong ganahan sila mangita og sayop. Nganong sige sila sunod-sunod ni Jesus Christ. Nganong ila man jud si Jesus Christ birahon paubos. Usa lang tungod kay nakita sa mga Parisiyo. Sa akong nakita, no, ang Parisiyo, ang si Jesus Christ yung Parisiyo dili ka level. Okay? Taas ra kayo ang level ni Jesus kaysa nila, no? Mao tong ilang gibira si Jesus Christ paubos. Naamela sa ubos, no? Ilang gibira mao tong gibutang-butangan nila istorya daghan. So ako nabantayan ba so akong nakita mga igsoon nga pareha lang ni sa atong Kristohanong kinabuhi, no? Kita nangalagad sa Ginoo. Sometimes nay mga tao mga igsoon nga pareha sa nato Kristohanon or ang uban mga alagad sa Ginoo. Remember mga Parisiyo, swito sa to sila sa kasuguan. Mga kuan pud to sila mga igsoon, mga relihiyoso na pud sila Ginoo, di ba? Pero lahi ba? Like for example, monghatag sila og offering murag ila jung i-broadcast ba, no? Mutabang sila sa kabus, i-broadcast nila ana bitaw ana ba. So lahi. So akong nabantayan mga igsoon sa atong Kristohanong kinabuhi sad nga naa sad nang mga ngana, no? So kung say nahitabo ni Jesus Christ naa sad na karon, no? Di kalikayan nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo na ninuod ta kana jung tinarong jud ba kana bitong ato jung gi alagaran gi serbisyuhan si Jesus Christ ang Ginoo mga igsoon nga sin tinud-anay sineryoso kanang walay halo nga kuan bitaw kanang halo nga pagpakaron ingnon. As in tinud-anay gud man walay halo nga plastic mga igsoon. Di kalikayan mga igsoon sometimes nay mga tawo nga masina na to like Jesus Christ. Masina lang sila tungod kay siguro dili nila mahimo ang nahimo nato. Naminaw ka diha naka-experience kag ngani. Yes. Nay tawo nga nasina nimo, nay mga tawo sahay nga pangitaan tag sayop, himuan tag istorya nga di maayo. Usa lang tungod ni kay dili nila mahimo ang gihimo nato. Jesus Christ mga igsoon nasina mga Parisiyo tungod kay ngano man ang mga Parisiyo bisan mangampo siguro og giubora di sila kaampo, but si Jesus Christ even si Jesus nakabuhi siya og patay, no? Nay na demon possessed na pagawas ang demonyo. So naayo mga bakol nakalakaw buta nakakita. So mao na di mahimo sa Parisiyo, mao to nga nasina sila Jesus Christ, nangita sila paagi nga i-down si Lord. Okay, so the same thing nato di kalikayan nga ngana sad musulbong na ka sa ministry, musulbong na ka sa pagpagamit sa Ginoo, musulbong mo taas na imong level sa relasyon sa Ginoo. Nadyo na yung mga tao nga masina nimo kay siguro wala nila naabot ang naabot nimo, siguro dili sa nila mahimo ang siguro
ingana ba pareha ni Jesus Christ mga igsoon. So mao na. So if ever mahitabo na sa atong kinabuhi mga igsoon, just relax, kalma lang. Normal ra na siya kay even si Jesus Christ naka-experience og ngana. Then second is naay mga tao nga magsipang hilabot nato, naay mga tao nga i-down ta, naay mga tao nga natingata nga masukog kalit nato, butang-butangan tag istorya nga dili maayo nga ang atong gibuhat is for the glory of God. Ang atong gibuhat mga maayo ra man unta nila, but ila jong pugson nga i-down ta. Mao lang ni tungod kay mas taas pa ang atong level nila, no? So gusto sila nga hilaon ta pababa, paubos mga igsoon. Kay taas ra kay ta nila. Sama ni Jesus Christ mga igsoon, no? Taas ra kay si Jesus Christ sa mga Parisiyo. Mao na nga naningkamot ang mga Parisiyo nga birahon nila si Lord paubos. No, gusto ila nangita sila paagi. Nangita sila paagi mga igsoon nga ma-down si Lord, but never na nahitabo, no? So mao to parehas na to karon mga igsoon. Nay mga tawo nga gusto ta pakaulawan, gusto ta ibagdok sa ubos ba. Kay siguro kita mga ultimora, no? Even si Jesus Christ ultimora mga igsoon. Matinga sila bawa kadawat ang mga Parisiyo kay sila mga swito kay ba nag-study jud sila sa kasuguan, ana ba mga religyoso kay sila unya. How come nga si Jesus daw anak ra og panday unya ultimo kay ba pareha nato. Siguro sa pananaw sa ban ultimo kay ta, pero ultimo but nagmapainobsanon man ta, di man kalikayan mga igsoon. Once kita magmapainobsanon, given na gyud na nga i-lift up ta sa Ginoo. Once i-lift up ta sa Ginoo, makita sila nga mga banggiitan bulo, no? So parehara na karon sa realidad karon mga igsoon, ang uban nga mga grabe kayog training, ang uban mga igsoon di basta-basta mga training nga pang Ginoo. Nya natinga ka siguro nya sila di sila pareha ka fruitful pareha sa mga Parisiyo. Dili sila pareha ka fruitful ni Jesus Christ. So pareha the same mga igsoon sa mga nato. Example, ikaw nga Kristohanon diyan nang tan-aw ka fruitful kay ta, nakita gud nga naay bunga, naay kabag-uhan sa imong kinabuhi, naay mga kalag nga nadala nimo stilan sa Ginoo. So di jud kalikayan nga naay ning isa na ka ba ning taas na ka. So di kalikayan nga naa jud nay masina, naa jud nay mga tao mga igsoon nga birahon ka paubos kay mura bitaw di sila kadawat nga sila murag sakto kay lang training, di ba? Sila ning graduate og bisag unsa, pero wa nila nahimo ang nahimo nimo. So mura bitaw nahog og dili nganong dili mo ka level regarding sa bunga, sa fruits, no? So mao na nga mag-invento sila og mga butang nga dili maayo mo magsige sila buhi og istorya nga dili maayo nimo or nato mga igsoon para birahon ta paubos. Once naay ikaw naminaw da, once naay mga tao nga mobira nimo paubos mga igsoon, usa lang bot pasabot na taas pa kanila. Amen. Like Jesus Christ mga igsoon, di kasagang ang mga Parisiyo, no? Kay taas ra kay level si Lord nila, taas ra kayo og gitawag og nahimutangan si Lord nila. Mao na nga nasina sila og dili nila mahimo ang gibuhat sa Ginoo, no? Siguro nasina sila kay ang si Jesus Christ fruitful kayo. Imagine magsige siya preach, grabe anam daghan kay mga crowd moduol, daghan kay mga ebidensya ba. So sila mao na nga nasina sila. So ingana din ang mga igsoon pagpangalagan nato sa Ginoo nga the more ta mahimong fruitful, the more ta magpagamit og ayo sa Ginoo, as in ang atong relasyon sa Ginoo, atong pagtuo nag-level up. Di jud nakalikayan nga naa jud nay mobira nato paubos, naa jud nay mga tawo nga masina nato. But like Jesus Christ mga igsoon, just magpabili lang ta magpaubos, no? Sakit usahay nay mga sakit kayo, no? Mga sakit kay nga istorya ibato na to, but tao ra man ta nay tay masakitan gid ta. So siguro ihilak lang nato sa Ginoo, pabilin tang paubos kay given na siya sa word ni Lord nga once magpaubos ta, iisa gyud ta sa Ginoo, no? And then siya na bahala, no? Siya ray bahala sa mga tao or sa mga naay mga tao nga nagbira na to paubos, no? Ato lang nang ihatag sa Ginoo, atong i-offer ba, no? Ato lang nang isumbong sa Ginoo, no? Kay nindot na ang Ginoo ang mulihok mga igsoon. So mauna mga igsoon, so mauna ang akong i-share ninyo mga igsoon nga para aware ta ba nga kaniding magtinud-anay ta nga nangalagad sa Ginoo, as in grabe ba, di jud ay kalikayan nga naa joy mga sitwasyon na mga tao nga gusto bitaw mo pugong sa atong kadasig,
gusto mo pugong sa atong pagpaduol sa Ginoo, kay siguro nasina lang sila, and then kana bitong mas taas na kaya tong level nila ba, so gusto nila nga pirahon ta paubos. Pero salamat na lang kay natay Ginoo mga igsoon nga yes, birahon man ta nila paubos, but agakon gyapon ta sa Ginoo pataas no. Basta lang atong iisa ang Ginoo sa makanunay, basta lang ato siyang ipataas, and then magpaubos ta siya atong ipataas mga igsoon, no. I'm sure we are on a winning side, kay si Lord na man nato. So kung ang Ginoo naa nato, kanunay kitang magmadaugon. Amen. So mao ni ako nga pagdasig mga igsoon, no. So chill, relax lang mga igsoon. If ever na ay mga persecution, na ay mga mo discourage na to, na ay mga ming bato na to, mga dili mayong istorya, paubos lang ta, and then atong pasalamatan ng Ginoo kay bot pasabot ning bunga na dayta nga atong Kristohanon kinabuhi. Bot pasabot mga igsoon, duol day kay ta sa Ginoo, kay giduol mao ni ako nabantayan igsoon, once duol ka sa Ginoo, duulunon pug kag mga paglutos, mga suyaon, tanan duulunon ka, no. But praise God for that, no. So mao na ako mga pagdasig na sa punon pagpamalandong sa iyong pulong. Once again, pabili lang ta pagpaubos kung naamon ta nga sitwasyon, and then atong iisa ang Ginoo. Amen. So mao na mga igsoon, God bless till next time. To God be the glory.